Okay guys, dire no, naami dire ani sentro kay padulong mi og madalom o kani naabot namin dire madalom og naapay gyud kuan guys sila mga sudan. Okay ni kay mabusog gid mi ani o dire na guys kay namin dire sa madalom mag kini selfie kuno highlight kuno mapabot-abot mi ni kay naa namin dire sa madalom kay kani mo trabaho lagi pero sa baboyan bahay kani padulong nami sa ani sa baboyan guys kani bakay baklay mi padulong mi aning tangkalan no diri mi anang kuan no diri mi an layo-layo man mo bakay baklay kay paatong balay o diri kana mo dulhog na mo des ko kanang tangkalan na dia mo na mo trabahoan kanang pigiri ba no diri sulod mi ani payag na mga gamay lingkod-lingkod ko diri tapos na wifi ko pras o kani mga kita nyo ni diri guys o kana dagat na dia pod guys o kana kaldero lungaganan o tanaw-tanaw nako kay napay kurungan o panahuman o makita nyo na diri guys alawar na mo na mo mansyon di o likod muna lingaw-lingaw kay ko ba kay mansyon na mo tininduta o nako dala sa sulod sa mansyon guys kana o si japit na gabi naman kayo hagit takot pa sa tubig o diri kay selfie mo ta mi diri o kay nindot pang kastanan kay gabi. Mana pero gamay ra ang kan paabot ko naman. Sige na may kaon sa kumay, gutom man. Kaon. Laro ka. Laro Malim kayo ko ba? lang ng iPad mo. Ha? Basta malim ko lang ng iPad mo, malimtan mo. Ah, kadako na. Dato ra ba daw la?